Busa giawhag ko kamong tanan. Kabukgayan, hapit na mobalik ang Diyos. Kinahanglan nga moalagad kita sa Diyos. Kinahanglan atong ipakita sa Ginoo nga karapat dapat ta nga tawagon niya nga anak, mga igsoon. Og atong ihatag ang atong tibok nga kinabuhi, atong isurrender ang atong tanan nga mga kasaypanan diha kaniya. Bisan naa man kita'y damong problema, mga igsoon, dili ka na mo babag nga dili ta mo sampit sa Ginoo. Ug malipayon ka man karon, pasalamati sa Ginoo. O anaa ka man kalisod karon, pasalamati ang Ginoo, mga igsoon, sa imong kinabuhi. Pasalamati ang Dios sa imong kinabuhi nga anaa pa ka karon nakabati sa pulong sa Dios. Dili pa ulahi ang tanan, mga igsoon. Dili pa ulahi ang tanan nga moalagad ta sa Ginoo.